Nakay para sa bawon niya, ma'am? Atubang ba? Atubang sa interview ba? Oo. Paano ang i-order mo ba? Sige lang, nila ba sa gisda? Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamdam. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligay ay tila bang walang hanggan. Sana'y Ma'am, Inilberta, ma'am? Dali siya. Lateros? Daga kag isda diya, ma'am? Ha? Mangumpra tayo may isda ba? Daga kag isda diya, pilabol diya karon? Kasi may isda pilabol diya, ma'am? Dili lang, dili ma'am, kayo mag-chika sa ta, ma'am. Ano siya yung isda mo pilabol diya ron? Malasugi. Malasugi? Tayo pila po kilo, ma'am? 250? Mga sugbaon? Ano siya mga sugbaon na mo? Nakay para sugbaon diya, ma'am? Atubang ba? Atubang sa interview ba? Oo. Paano ang i-order mo ba? Sige lang, nila ba sa gisda? Dugay na ka naman yung isda dire? Pila na katuig, ma'am? Dugay dahil. Dili sa uy kainit. Anak, Dili lang sir, dili. Oo, dire. Ano ba kainit kay si sinang kuan? Dili ba dili kainit kay ka? Nalami pakita si mama mga box ni sa kuan. Box sa isda bang ipa-deliver dire. I-dream na ni hatod si mga god. Pila pod. Tanan to ma'am kung na may presyo nam kada isa ma'am. Dada sa sulod sa sakyanan. Ay, maghadlok po. Ay kalok. Ay, gadlok po. Brato ra man eh. Ipa-deliver mo si mga god. Yan na bitaw pero dagko pa ana. Ice box. Baga. Ice box. Baga siya ma'am. Nadiya sa likod ma'am, pwede na to tanawon. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, happy birthday. Maligayang batikan sa'yo. Happy birthday to Happy you. birthday, ma'am! Maginaway kapalay na ng buhay kapal na bigyan ka pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle na. Happy birthday! Na sila yung message sa imo ha. Na sila yung message. So, ana sila ma'am. Happy 69th birthday ma'am. Daghan kaayong salamat ninyong duha ni Papa sa inyong pagatiman o pagpangga namong duha ni ate o sa amo ang mga anak. Swerte kayo mima at pa na kamo ang amuang nahimong ginikanan. Dili lang nako taason akong message kay kabalo naman mo ni Papa kung unsa ta mo kapalangga. Usbon ako ma, happy birthday and more birthdays to come. Miss you, I love you ma at pa og amping kanunay diha. Kita kids pohon. Ano yung message? Asa may mo bang anak? Partner ni mo, ma'am? Kato na kay Yelo? Papa. So may birthday wish mo sa imong partner, sir. Salamat yan eh. Tapos Kato lang? Walay birthday kiss dira. Sabi ko lang yung madala.
Dapat gani taga birthday na JK sir. Nanalo. Tingmo lang yung gabi. Tataon na lang. Ha? Wala Wala na giday na day. Ha? So, ikaw ma. Sa imong birthday wish na. birthday mo alam ko. Para ka mga sa message yung sa imong mga anak na nagpa-surprise ani ma. Wala yung gusto ko. Message mo kay Ninyo o MJ. Iya, gusto ko yan. Gusto ko yan ko. Speechless. Ninyo, hindi. Daghang kayong salamat sa surpresa nga inyong gihatag ka na ako. Wala ko magtuo, wala ko maghapon, nga ingani di ay. Daghang kayong salamat, hindi. Imong mama, imong papa. Daghang kayong salamat. Hinaot pa akong face sa akong kaugalingon. Daghang pa mga katuligan nga moabot na ko. Nagpasalamat na ako sa Ginoo na nakaabot ko og sa 69 nga walay mga kabilinggan. Daghan kayong salamat mga anak. Sa akong mga apo, daghan kayong salamat. Nya kato lang. Ito rin mong ingon nila. Happy Happy birthday. Maligayang bati